Intelligent Transportation System sama sa upgraded nga traffic light o pagpalit og mga towing trucks mo'y plano sa City toda nga mapatuman ning tuiga. Ang report ni Femari Dumabo. Gihan ay karon sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City toda ang mga plano aron mas maminusan pa ang mga aksidente sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay. Usa niini ang pagpataod sa upgraded traffic light nga maka-record sa plate number sa mga sakyanan nga makalapas sa lagda sa trapiko ug sa nalambigit sa aksidente. Aron mahimo kini dugangan usab ang 32 nga kasamtangang mga CCTV camera. Mato ni Joy Tumulak, napadaplin ang plano sud sa duha ka tuig kay ang gahin alang unta niini gigamit man atol sa pandemya. Maka-implement na unya kita sa katong pagdakop nga wa na kinahanglan na pa ang kining presensya sa atong mga traffic enforcer, kundili ang presensya sa ato ang mga cameras nga makita ang imong sakyanan nga naka-violate ka. Hinuon unahon pa ang pagtaod og mga fiber optics nga nagkonektar sa mga CCTV camera sa command center, human maputol ang koneksyon tungod sa bagyong Odette. Gawas nga dugangan ng 150 nga mga traffic enforcer mopalit usab ang dakbayan og duha ka tow truck. Makatabang sadmi sa ato ang kapulisan, labi na gyud sa peace and order, kay kung panalitan dunay maalarma nga mga sakyanan, atong i-set dayon sa ato ang system, and then once nga moagi siya, masubay na mo og asa na gyud siyang dapita paingon. Uba ni Jun Sulon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.